Medellin. Magkuha na sad mi sa approve nga DP clearance. Nana sa pagkuhan ka ng tourist guide nga gwapo na. Ako na sa gidangit. Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Highway mga guys. Natatandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga bulaklak at halaman, doon tayo nagsimula mangarap at tulad. Natatandaan mo pa ba inukit kong puso sa punong mangga at Nanang DPWH sa Medellin. Parking namin. Hi mga guys. Nanami diri sa Medellin. Right. Nanami diri sa Medellin kay nibalik na pud ko diri kay nagkuha nami sa kanang approve nga DP clearance. Naray. Na ako'y kauban nga gwapo nga batanon o nya tourist guide nako nya driver pa jud ug magkalisod driver gyapon. hi do hi driver lang gyapon nya karon mga guys muadto na pud mig City Hall sa Bugo. Adi do City Hall sa Bugo kay amo i-submit among papili sa kuan sa Obo nya kauban gyapon nako niya akong bodyguard bodyguard kuya wa bodyguard nya update na niya nya sige bye. Ngayon ay nagkakuna saan na Mga guys na nami diri sa City Hall sa Bugo. Ana diri ang Obo ay. Mo ni siya Obo na si Sir Nel nakita na ay. Na si Ido. Ako ang backup. Hi Do. Hello. Dako kay na City Hall. Ya karon guys, nami uwan. Manilong sa diri guys. Kunya nagikan diri mo ato mi kuan. Mupalit mi guwad og ginamos aron makasudhan mi. Asa ta do? Nasa Bugo sa City Hall. Asa tayo na kuman diri? Ato sa Bugo. Palit Merkado. Mupalit og guwad og ginamos. Baboy. Ginamos baboy mo ra magkagag kwarta do. Ay, parta. Ayo baboy do kay wala mga kwarta. Buwad ra ginamos do. Di ka makabuwad og ginamos do. Kaman. Lagi. Diuwan mi diri sa City Hall mga guys. Pasilong sa mi kay uwan kayo dako kay uwan. Mas din do akong driver, akong cameraman, akong tourist guide do. Hi. Silong sa mi diri mga guys kay dako kay uwan. Pero ay. Yeah, what did we payong? Wani ka sir diri sa opisina. Dako kayo.
Daghag ka sir dere, di ka madugay, dali ra jud. Tayo dako kay uwan. Ari sa mi diri mga guys kay uwan. Ah, sige. Maligo lang ta. Tambi ng cellphone. Magpasinguan lang yung mga guys aron makauli ng dali. Kay madugay mi diri o magbuhat mi nga moto ang uwan. Mga guys, abi na ko ganina og dili ko madayon og lakaw kay si Ma'am Victoria wala may klaro sa among sabot. Murag gianugnan ko sa adlaw ba kay absent man jud ko kay para lang nga moari og bugo matug gibilin. Kay pag adto na ko sila ha, wala may gibilin ang iyang iso nakalakaw na. Na matugay nas ma'am di ka ni mata kay sila overtime. Unya karon pag ulis mo an, higda ko murag naguol ko ba kay ano ko na nga kung absent may pagmungkabaho ko. Namot nga ako siyang fiksan. Abutsakan kay nag-online man. Yan na siya nga, nakalimot siya ang bilin. Na, Ningon siya nga, balik ka direte. Di balik ko dito mga alas 10 na. Na, balik na tatabo ko sa ilahas, banilad, kay aron na ko makalakaw, kay ano kung kang adlaw, dili na ko malakaw, kay lain na kong adlaw sa nagsimana, lain na kong akong absent. Pero may na lang, kay nirequest siya sa'yo. Nga karon mga guys, nanapod ko diri sa Sanrem, na ako silang Bernadette, ari ko matuog, kay sus, ang uwan mga guys, grabe. Early the next morning. Hi mga guys, karon matuloy ka sa ng storya kay para maka-install o tubig. Unya, sila ko kaman ako sa sekretan ng motor. Sige do ah. Mao na pagdire. Ito tigong ako ka. Nana mi dire sa uwan. Mo ni stop out nila. Muna yung mukaod sa Asa man ta mo kuha ana upuan. Ari ka mo additional. Sige. Ano sa'yo? Buang pa rin mo. Oh. Buang pa rin. Hindi mo sa po. Saan mo matanaw? Tama pa rin. Ang katutang lang. Ito ko na. Nya dili ta katao don. Di matao ko ni bro. Ito pa rin. Ito bulan. Oh, sila na. Sila mo pa. Okay. Mereka. Biar kita. Mau? Ito tayo doon sa kuan, doon sa kuran. Babalik ba ang Tatandahan mo pa ba? Tayong dalawa kulang panahon Pila ka, Len? Yan na lang ay doon. Kaya murag sila na lang sa tsuri mo balik. ng mga kulang Pati din mo. Ito pila. Mga guys, mga kapag na may si Lindo. Ay ko pa rin natura kaya hindi mo kinagin. Ano, may racket. sa pagmamangga at ang inalay kong gumamela magkahawak kamay sa dalang pasigan
sa Sanring sa mama ni Bernadette. Nag-uol ko mga guys kay sabihin katinda ko sa uwan nabuntag. Nya. Karong buntag kusog gyapon kay uwan. Nag-uol ko mga guys, oy di makakuha ni kauli, oy Domingo ra baron. Lunes ka ugma ting trabaho. Madok gumubiyahe ko sa kay uwan, ako ra usa. Isang kay kuan ani, oy bagyo baka ani. Sa problema na dinuon ko ron ba? Pero maay na lang sa gahapon mga guys kay pagka alas 12, hinahinay ang uwan. Yan ato ko sa dakit, nakapa-install din noon ko sa tubig ni Ma'am Victoria. Wala na ko problema. Nga akong problema ni ron ang pag-uli. Ang pag-uli na ko ang sa man, oy hangin manoon. Kusog kay uwan. Ngit-ngit kay langit. Ginuol. Yung trabaho na ba ugma? Mag-uol kung di ko katrabaho. Oy, nga sila ba ko pagka-bernis? Ngayon kamaluin Ginoo ba mundang ng uwan. Ako mga anak dito, sa sasaon na to mga anak. Sana kayo lang pang sudan dito, wa na mainahan sila. Isa tiguang na ko mga anak, nanawag nga sa akong kumuli. Ngita inahan. May tagmawa na yun, hangin sa ay. Atong panahon ng uwan sa gawas mga guys ha. Na mga guys ay, gusto kayo uwan, hangin-hangin. Ang langit ay itong kayo mga guys. Bagyong siguro ng mga guys eh. Tapos bikin uwan. Saan ka nakapag-uli mga guys? Madlog na dahan ako na. Ito na ko ay uya. Sa punong mangga Unang ngay taluan! Inalay kong Makakauli na ba? bumanela Look at flower oh. Magkahawak kamay sa dalang pasilan Ano na one oy? Tulad ng Makakauli na ko? ibon Ang gunita ng ating kahapon Ang mga punot halaman Ay kabiyak ng ating gunita Tanggong ko diris Juan, ilahang Bernadette. Nas din ay, hi Den! Tanaw sa Den? Ha, pakang Bernadette ay. Tanggong ko sila, kay gusto kay Juan. Ang kong mare. Nara, na, mamang Bernadette oh. Alay mare. Tanggong kay Uwan. Sa Uwan ay, gusto tayo. Hangin naman Uwan. Napatay. Ano, delikado man, lalo kayong daanan niya. Mahadlok lagi ko. Wala may kuya sa dangog kay sa amin tumadaan. Ang ako bahangin. 1 hour later. Mga guys, nako diri sa Katmon. Nakuan ko akong motor ay di na wonder na ni tabang nako ay kasi nga ni mo sir. Juan, super kulipano. Jadi ni tabang nako kaya nga akong motor ni ungot siya nagkuhang mekaniko. Pasalamat jud ko niya buotan jud kay Ginoo mga guys kay naadji tao nga gihatag niya nako nga makatabang. Siya ni adtos mekaniko. Sige. Salamat ha. May mga tao mga buotan ay natabang na. May mekaniko mga guys. Panahon ng Spring mo ito ba? Anaalang ka. Spring ko naman. Buwa ka lang. Anya maabli pa na. Abli na. Ako'y back isod. Problema, dito ka lang. Open ka, nang maglaka. Dukdukon. Dito ka lang. Ay mga guys, naabot ako. Sa kating magdiwag na. Ako mo rin. Trabaho na. Magkahawak kamay sa
mama ni Bernadette. Papayas o biyabat. Unya. Sus, pati ginakong bola dito sa Katmon. May nanugon og bingka si Junior. Karon ni palit ko. No, sa ba ako nang gisod sa kuan di naman maliso ko yawi. Pati na sila pang bola. Lokoy nga no, doon mo motor. Kailangan mo man hindi mali-maliso ang yawi oy. Di na mo andar. Wala oy saon man ni. May ganitong banas tindirag bingka. Manang na mo. Di na lagi maliso ka nang iungot ang yawi. Siya na, piyang giana-ana. Di man jud. Siya na ay mekaniko dia sa unahan na nalikoon diha. Wala oy, na siya diha ay asawa. Oh, gano'n yan lang ngadto. Kalayo. Wala kalayo di ay no. May ganin yan ang yang bana. Aw ako lang ang mekaniko ma'am. Maluoy man sa kunimo. Sa ginuon sa pagkasin kasi gusto salamat yung taon sir oy. Imo pa ang mekaniko sa ako kaon kay layo-layo ko. Aw, pagbalik niya na ang mekaniko. Sus, ako ana din iungot kanang misyon gitangtang, dasat stroke pangtangtang. Sus, may gani kay na ni utang tabang. Ahon ba